Mga drug dependents nga mipaubos sa Talisay City Aftercare Program gipaubos sa chest X-ray o TB screening nga gipasugdahan sa Department of Health Region 7. Si Chona Carion sa exclusive report. Buntag sayo pa lang naglinya na kining mga pasyente nga ubos sa Talisay City Rehab and Aftercare Program. Gibanaba ng 200 sila nga nagpa-check up kung ano na ba sila tuberculosis kung TB. Matag usa kanila nagpaubos sa libre nga chest X-ray. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, pangulo sa Aftercare and Rehab Center sa Dakbayan, nga ang mga drug dependents usa sa daling matakbuyan sa sakit nga TB. Kini gumikan kay ubos ang ilang immune system nunot sa kuwang sa katulog ug kaon. Mga drug dependents, ma'am, are also considered as one of the vulnerable population sa sakit nga TB, ma'am. So not only with TB, routine gini na to, tanan natong patients nga musud sa aftercare, ato gini silang HIV o TB screening. Part gina sila before sila musud. Kung adunay magpositibo sa TB, adunay libreng tambal nga ihatag kanila nga tumaron sud sa unom ka buwan. Since ang ato karong patient sa aftercare purti yung daghana, kulbaan sad mi nga since we do our sessions in a closed environment, kulbaan mi nga naay masagol nga may positive sa TB kay motakod niya na sa uban ba. So that's why we and the good thing is since our program is based sa healthcare system sa Talisay, ug naay mo positive ani nila ron sa TB, ugma tambala. Actually karong hapon tambala na dahil nato sila for free. Sa Dakbayan sa Talisay, gibanabanang moabot sa 600 hangtod 700 ka mga tao ang nataptan sa sakit nga TB matag tuig. Apan giklaro ni Bautista, libre ang screening ug tambal sa maong sakit. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.